Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan din sa GMA Davao Complex. Taliwala sa hulga sa pandemya sa COVID-19, dagsa gyapon ang katawan sa mga malls ug merkado sa Davao City aron maka last minute shopping karong bispera sa Pasko. Apan sa Zamboanga City, lahi ang sitwasyon. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Tek, gikan pa sa mga milabayng adlaw dayag na ang kadaghang tao sa downtown area sa Davao City. Ug karong bispera sa Pasko, taas usab ang linya sa mga tao pasulod sa mga mall. Apan sa Zamboanga City, mingaw ang mga palengke. Una pa man mag-abre ang mga dagkong mall sa Davao City kaganihang buntag. Taas na ang linya sa mga tao nga buot mosulod sa mga mall. Ingon niini na kuno ang sitwasyon karong simanaha, hangtod na karong taknaa. Daghan ang nag-last minute shopping o nag-grocery. Taliwala sa kapito sa panahon bunga sa pandemya sa COVID-19, daw di kapugnan ang katawhan nga iselebrar ang Pasko. Bisa na mga taxi driver karon, malipayon nga daghan silang makuha nga pasahero sa downtown karong panahona. Kagapon okay karon wala pa kay sayo pa man kita daw tawo pasulod pa sa mall. Pero may man kang kita. Kagapon ana ra kagapon. Karon wala pa klaro. Wala pa kay sayo pa man ang mga tawo pasulod pa sa mall. Okay ang kita maka lagi pamasko. Karon buntag murag wala paamot na karong hapon basig okay na siya. Mo na po mo naganap sa iyo. Sa mga palengke, gikontrol ang ginaghanon sa mga tao nga mosulod bunga sa hulga sa pagkuyanap sa COVID-19 virus. Sama na lamang sa bangkerohan public market, asa pili lang ang mga sakinan nga makasulod sama sa delivery vehicle. Sama sa mga nag-last minute shopping sa mall, aduna usay ubay-ubay nga mga namalit pa sa palengke nga ilang isahog sa ilang handa pang Noche Buena. Mao na niingon na pang Pasko na nay dala tanan. Wala ba ta naglisod? Kaloy sa Ginoo lisod. Ay misa pagpalit na Aw, ay sang naglisod nagkuha sa bitbit. Pero dili ba apiki na karon na mo malit? Apiki na ko. Apan sa Zamboanga City Main Public Market, sukwahi ang sitwasyon. Dili dagsa ang mga tao nga daw ordinaryong adlaw lang. Daghan ang supply sa mga baligyang gulay, prutas, manok ug uban pa. Gani dunay mga naninda nga namalhin sa kilid sa kalsada aron lang mahalinan, apan ginalabyan lang sa mga tao. Matod sa mga manindahay, walay pagsaka sa presyo sa ilang mabaligya. Hinuntek naka-alerto sab ang kapulisan ng traffic enforcer sa pagbantay sa kadalanan ilabi na nga kulgot na sa kadaghan sakinan nga nagabiyahe karon sa downtown area. Tek. Daghang salamat Sheila Vergara Rubio ug Merry Christmas. Presyo sa karne sa Davao City ug Cagayan de Oro City misa ka na karong Kapaskuhan. Ane report.
Sa pagsubay sa City Economic and Enterprise Division sa Cagayan de Oro City sa Cogon Market, kamatikdan ang pagsaka sa presyo sa karning baboy nga modula ngadto sa 200 ngadto 230 pesos ang kilo. Samtang ang karning baka anaa sa 300 hangtod 320 pesos per kilo. Hinoon ang ubang produkto sa merkado sama sa gulay ug mga prutas wala milihok ang presyo. Pahimangno sa lokal nga kagamhanan nga sayo mamalit aron dili magdasok sa merkado. Ug kung mudag sa aman ang mamalitay, siguruhong matuman ang social distancing. But the rest, okay man. Especially sa mga prutas, nga naandan nato, nga ibutan nato sa itong lamisa, 13 ka buok, no? So, maura man, gihapon, gulay, okay ang atong supply sa atong agri-products. Ang manok nga gikan 170 hangtod 180 pesos ang kilo, karon 190 pesos na. Samtang ang baboy nga kaniadto 260 pesos ang kilo, karon anaa na sa 280 pesos ang kilo. Ang pasayan anaa sa 420 ang kilo ug ang alimango anaa sa 900 hangtod 1,000 pesos ang kilo. Sa mga prutas, nagpabilin gihapon ang presyo sa haninong apple nga anaa sa 10 hangtod 15 pesos ang buok. Kiat-kiat nga anaa sa 50 pesos ang balot. Grapes 250 hangtod 280 ang kilo. Black grapes 400 ang kilo. Pomelo 80 hangtod 90 pesos ang kilo. Longgan 250 pesos ang kilo. Korean pear 20 hangtod 30 pesos ang buok. Melon 40 pesos ang buok. Kiwi 40 pesos ang buok. O persimon tag 30 pesos ang buok. Gilaumang mutaas pa ang presyo sa mga lingin nga prutas labi na sa besperas sa bagong tuig. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga baligyang pabuto, hinay pa kuno ang palit sa Cagayan de Oro City. Atong Siron Kungano sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, kamatikdan nga bisan pa man daghan ang supply sa mga pabuto karong tuiga, minus pa ang mga mamalitay karong bispera sa Pasko. Usa si Joselito sa mga nagsugod na og pamaligya og pabuto karong adlaw sa Rodelsa Paseo del Rio duol sa Rodelsa Circle sa Cagayan de Oro City. Ilang gituman ang health protocols sama sa pagmuntar og plastic acetate divider. 150,000 pesos kuno ang iyang gikapital ug nang hinaot nga makaginansa taliwala sa pandemya labi pa karong bispera sa Pasko. Karon pa mi adlaw nagbaligya gyud kay karon pa man mi makakuan sa among compliance gikan sa city nga mga protocol. Mao nang karon kompleto gid mi og mga kaning mga paraning face mask, kaning cellophane, distancing. Apan karong buntaga, kamatikdan nga medyo hinay pa ang palit sa mga pabuto. Among naabtan si Andy Adansa ug Johnny Talabok nga mipalit og pabuto. Gisingit lang kuno nila sa budget ang pagpalit og pabuto karong tuiga, labi pa nga minus ang ilang panginabuhian tungod sa pandemya. Para lang kalingawas mga bata ba. Napoy kalingawan unya gabi. Gamay ra pod mipalit, mao pod ni. Wa putay kwarta pod. Isingit ra budget. Oh. Wa kay nagsaba sa asawa nga palit ko kay. Masuko sad do. Okay ra man, balag lisod ka ng panahon. At least paano lang ba? Nalay ginagmay para sa pamilya lang bitaw. Pagkaon og simple nga gamay na pan. Nangalingawan na ba? Sa guidelines nga gihatag sa LGU, bawal magpabuto sa bisan unsang establishmento. Gibawal usab ang pagbaligya og mga pabuto sama sa Judas Belt ug Piccolo. Ginabawal sab ang online selling sa mga pabuto. Real, wala man hinuoy kausaban sa presyo sa mga baligyang pabuto dinhi sa Cagayan de Oro City kung itandi sa milabay nga tuig. Busa panghinaot sa mga mamaligyaay nga mamalik ang ilahang mga suki aron sab makaginansa sila sa ilang mga produkto karong tuiga. Real. Say sunod tuig mo aglauman nga mawala na gyud ang mga pabuto sa tibuok nasod. Unsay mga plano nila karon pa lamang kay daghan gyud ang mawalan og panginabuhian niana? Real, base sa itong mga nakahinambi kaganina, no, kaning sagad magod mga nagapamaligya dinhi sa Cagayan de Oro City. Aduna po sila yung mga laing panginabuhian. Busa kining ilang pagpamaligya dinhi sa kining Christmas season o padulong na bagong tuig pagmaligya nila pabuto, bali murag matagak na lang na sideline nila. So hinuon aduna po uban nga gihimo gyud nilang panginabuhian pero sa karon wala pa gibutyag ang LGU no na mga proyekto. Pero panginaot nato nga matagaan sila panginabuhian aron sab nga makasurvive sila sa kini nga umaabot nga pagpatuman ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpawala sa mga pabuto sa tuang nasod. Real.
Say, lastly, kumusta ang sitwasyon di karon ang atmosphere labi na bispera sa Pasko, bisan na pandemya, bibo na ba na may nagapabuto o kumusta ang mga tao mismo diha sa Cagayan de Oro City? Real, base sa itong pagsubay o sa itong pagtuyok-tuyok sa dakbayan karong adlaw, no, makita nato na medyo dagsa pod ang mga tao, partikular na sa mga mall o sa mga palengke dinhi sa Kugon Market, sa Carmen Market. Makita nato nga ang mga tao aduna anana sa holiday rush. Pero kung atong i-compare sa milabay nga tuig, medyo mingaw ang dagan karon, sanglit wala pa tay madungog nga mga nagpabuto sa mga kilid sa dalan kay katong milabay nga tuig, mga inganing panahona bibo na ang mga kadalanan dinhi sa Cagayan de Oro City, sanglit aduna nay mga bata nga magpabuto sa ilang mga napalit na pabuto dinhi sa ato ang dakbayan. Real. Okay, luyo sa pandemya, Merry Hapon Christmas. Dagang salamat, Cyril Chavez. Karong bespera sa Pasko, kamatikdan nga walay dagsa sa mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal. Ani ang report. Bispera sa Pasko, apan mingaw ug halos walay makitang mga pasahero dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal sa Ecoland, Davao City. Layo ra kung itandi sa dagsa sa mga pasahero karong panahona ni adtong miaging tuig. Sama niining usa ka pasahero nga luyo sa hulga sa COVID-19, miuli gayud aron sugaton ang Pasko kauban ang pamilya sa Digos City. Bala ka good ma'am, pero mas importante man gud ang pamilya god. Magkauban-uban karong Pasko ba, may na lang. Sumala sa management sa terminal, may kunhod gayud og 80% ang ihap sa mga pasaherong midagsa karong tuiga sa bispera sa Pasko kung itandi sa miaging tuig. Karon na nga hapon, gamay na gyud kaayo ang ato ang mga pasahero nga mosakay. If we're going to compare gyud last year, ma'am, I think dako jud kayo ang pagkunhod. Hugot gihapon ang ginapatumang seguridad ug pagbantay sa pagpatuman sa health protocol sulod sa terminal. Ato agyod nga ginasiguro nga ma-implement gihapon nato ang ato ang mga health protocols nato, the guidelines and policies nga gipagawa sa ato ang mayor. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mibundak ang kusog nga ulan sa General Santos City Miyerkules sa gabi. Low pressure area nga naabanda sa Southern Mindanao padayong ginabantayan. Lakip ang Jensan ug Sarangani Province sa pipila ka lugar sa Mindanao nga makasinati og pagdagom sa kalangitan, inubanan sa pag-ulan, kilat ug dalugdog dala sa localized thunderstorms. Wala hinuon na nakapabaha sa syudad ang ulan nga milungtad og kapinto nga sa oras. Usa ka low pressure area ang padayon karong ginabantayan nga posibleng makabugna og pagdaot sa panahon ugma adlaw kana sa Pasko mga kapuso sa pipila ka lugar sa Mindanao. Makita sang wind map sa Metro Weather nga naa ang LPA sa Mindanao motabok padulong Palawan. Kita mag-monitor kalabot nini kay makahatag sad kining mga pag-ulan tungod sa trough or extension sa dagom dala sa maong low pressure area nga nasa southern portion sa Mindanao. O kini nga maong weather disturbance ubos ang tsansa karong panahon nga mahimong isa ka tropical cyclone or bagyo. Apan pa dayon gihapon ta mag-monitor kalabot nini. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lalaking gikonsiderang high-value target sikop sa bypass operation sa Zamboanga City. Arestado ang suspect nga si Fahad Sawadjaan Uerbe, 20 anyos, walay trabaho og residente sa barangay Santa Barbara atol sa bypass operation sa Tituan Police Station 6 sa sitio Asinan, Barangay Kasanyangan. Nakuha gigan sa suspect ang unom ka dagkong sachet sa 280 gramos sa gituang shabu nga dunay market value nga 2 million pesos. Lakip sab ang budol money nga gigamit sa transaksyon. Paglapas sa Republic Act 9165 ang kaso nga tubangon sa dinakpan. Grupo sa mga progresibong pundok ug kabatan-unan sa Cagayan de Oro City nagpahigayon og candle lighting activity aron ipanawagan ang hustisya sa insidenteng pagpamusil patay sa Paniki, Tarlac.
Nagtapok ang mga progresibong grupo sa dakbayan sa Cagayan de Oro aron magdagkot og kandila aron panawagan ang hustisya sa pagkamatay sa mag-inahang Sonia ug Frank Gregorio sa Paniki, Tarlac. Gikondena sa grupong Balaod Mindanao, Akbayan Youth ug Human Rights Youth Action Network ang pagpusil ni Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesca sa mag-inahan. Gi-question sab nila ang mapahayag sa nagadiyang pulis nga daw ginapaboran pa ang gihimo silang kaubanan sa buhat. Duha ka baby sa Davao, Cagayan de Oro City ang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 updates sa Mindanao? Pinaagi nining report. Usa ka 7-month-old baby boy nga taga Barangay 39D Davao City ang nalakip sa 89 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Martes. Samtang ikaupat ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 nga natala sa nasod kagahapon nga anaa sa 54. Misa ka na sa 8,348 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 6,624 ang recoveries ug 371 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 2-month-old baby boy nga taga Puntod ang nalakip sa 15 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ana sa 2,808 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 2,279 ang nakarecover na ug 94 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Babaeng giaresto tungod sa iligal nga droga sa Upol, Misamis Oriental, gikulata kuno sa kapulisan. Samtang matadero sa palengke sa Cagayan de Oro City nadakpan tungod sa pagkalambigit sa iligal nga droga. Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Kay nag-brace man ko, sir. Nagduguan gani ni gihapon. Tapos yung ko nga tama na, gina-force man ko nila pero paman ko mahimo, sir, kay ila man ang katungod. Isa naglaparo nimo. Katong buban sa pulis, murag asit-asit siguro, bunog kay ko, sir. Bunog kay ko, sir. Emosyonal nga gisaysay sa 39 anyos nga si Josel Flores nga taga Bara Upol, kinsa na masangil nga gikulata kuno siya sa kapulisan atol sa bypass operation. Iyang gipakita ang mga samad nga iyang naangkon sa pagpangulata kaniya. Gipanghimakaksab sa sospek nga nagatulak siya og illegal nga droga. Damay lang kuno siya sa iyang silingan nga tinuod kunong pusher. Ako'y ginita na ng silingan na mo nga. Yaman ang trabaho sa ako na giduot. Ako nag-speak ngayon mahitabo, sir, kay naning kamot ba ko sa kong galingon. Gipanghimakak sa otoridad ang pasangil kaniya. Miagi kuno sa due process ang ilang pagdakop sa sospek pinaagi sa lehitimong operasyon. Napalitan kuno nila si Josel og usa ka sachet sa gituwang sabu gamit ang 500 pesos marked money. Kini siya nga target personality, mga 2 weeks na nato ni siya gi-monitor sa atong operatives diri sa area sa especially sa Bara. Then in coordination pud sa atong badak sa barangay Bara Upol. Samtang sa prisuhan karon magsaulog og Pasko, kining si Roy Abansado, 22 anyos, matador og manok sa Kugon Market, human mapalitan og sabu. Aminado ang sospek sa krimeng gihimo. Ugmahay gid. Dako yung bagmahay. Ano, nakaingaw ko sa kagalingon nga dili lagi ko magkuhan kay para magbago na bitaw dayon. Considering naman siya day katrabaho, so most likely ang ihapong mga friends na agad gihapon diya yung circle of friends. So posible nga gapuslit pod gihapon ni siya diya. Aside nga katrabaho siya, mo sideline gid gihapon. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Extended ang deadline sa tax amnesty nga gitanyag sa Bureau of Internal Revenue alang sa mga dunay delinquent account. Imbes na December 31, 2020, June 30, 2021 na ang deadline aron maka-avail og amnesty sa mga taong dunay utang nga buhi sa BIR o mga delinkwente. Ang maka-avail sa tax amnesty, ma-erase ang tanang utang sa BIR, mapadali ang pagkuha og tax clearance, ma-lift ang mga issue nga warrant ug dili na mademanda. Gawas nini extended usab ang Voluntary Assessment and Payment Program kon VAP nga gipatuman sa BIR kutob June 30, 2021.
Taliwala sa pandemya sa COVID-19, wala na hunong ang tradisyon sa pamilya ni Councilor Edgar Ibuyan Sr. sa Davao City nga mag-Santa Cap matag bespera sa Pasko. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Wala nakapapugong sa pamilyang Ibuyan nga tuyukon gihapon ng Davao City ug mang apod-apod og regalo sa katawhan. Kini ang ilang tinuig nga tradisyon matag Pasko nga mag-Santa Cap. Suot ang pula nga costume nga ala Santa Claus. Gilibot ni Bangkerohan Barangay Captain ug ABC President Edgar Ibuyan Sr. kuyog sa iyang mga anak, partikular si Councilor Edgar Ibuyan Jr. ang nag-unang kadalanan sa Davao City. Apan tungod sa COVID-19, pinasahi ang sistema aron iwas tapok sa katawhan. Mapugngan man sa pamaagi sa sistema, pero ang pagselebrar nato sa Paskuhan di ko mapugngan. Dako kay kausaban man, no? Just because akong mga apo wala diri, anak ko nga gagmay, so mo to kausaban. Yang ruta po need pa sa una nga unong ta mahatag ta karon di gyud. Itsa lang. Sanglit dunay COVID, dili na pagkaon ang gipanghatag nga regalo, kung dili mga proteksyon kontra COVID-19 virus, sama sa face mask, face shield ug alcohol. Kanunay ta magamping, kaya ng pagtapok-tapok, social distancing gid no, hugas og kamot sa tubig ug sabon. Og with regards sa tuang pag Santa Claus karong adlaw o karong tuiga, it's been 23 years na pod namo ginabuhat sa pamilya namo no. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Giaprobahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-ban sa tanang flights gikan United Kingdom. Gikompirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga giaprobahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga i-ban ang flights gikan padulong sa UK padulong sa Pilipinas sugod 12:01 karong adlaw o matapos sa December 31, 2020. Gihimo kini sa gobyerno tungod sa bagong SARS-CoV-2 nga paspas nga mikatag sa Britanya. Sa kabahayan sa Davao City LGU, nalipay sila sa desisyon sa Pangulo tungod dili na maglisod ang syudad sa pag-identify o pag-quarantine sa mga pasahero nga gikan sa mong nasod. Misaka na sa sobra 78.7 milyon katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 465,000 ang nagkasakit sa Pilipinas ug sobra 35,700 niini taga Mindanao. Miabot na sa sobra 78,725,000 kataong dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Lapas 44,345,000 ang nakarecover ug kapin 1,731,000 ang namatay. Samtang 1,776 ang natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw. Busa 465,724 na ang kinatibuk ang ihap niini sa nasod. Dunay 430,490 nga naayo na ug 9,055 na ang namatay. Ug 35,796 na ka mga taga Mindanao ang naigo og COVID-19. 30,409 ang nakarecover na ug 1,360 ang namatay. Mipadayag si Pangulong Rodrigo Duterte sa iyang mensahe sa katawhan karong Kapaskuhan nga nagsentro sa panagiusa, kalig-on ug determinasyon sa matag Pilipino luyo sa pandemya. Atong paminawon ang mensahe sa Pangulo. My fellow Filipinos, this year has been a trying time for all of us. Many lives were lost and forever changed due to COVID-19 pandemic and several natural calamities. But through it all, we continue to survive and rise because of our unity, strength, and indomitable spirit as Filipinos. The Christmas season, let the story of Jesus Christ's birth remind us that we should always have hope even in darkness, poverty, and suffering. Let us also allow Christ into our lives so that we can bring love and cheer not only to our families and friends but also to those who are most in need.
May we all have a meaningful celebration and let us be hopeful of the better days ahead. Maligayang Pasko sa ating lahat. Pipila ka mga Mindanawan ang nag-spread kindness sa atong kaigsuunang lumad nga ilang gihatagan o pinaskuhan. Anig report. Bisan pa man dunay pandemya, wala kinitagda sa usa ka banay kinsa nang hatag og pinaskuhan sa mga silingan nilang lumad sa Buda, Marilog District, Davao City. Nang apod-apod og gatusan ka packs nga dunay sulod nga spaghetti, pan ug mga grocery items aron dunay pang Noche Buena ang mga pamilya nga namuyo sa Buda. Duna sa mga dulaan para sa mga bata. Samtang ang usa ka negosyante usab uban ang iyang banay ang mipaambit sa ilang grasyang nadawat karon tuiga. Diin gibisita nila ang barangay Namnam sa Marilog District gihapon. Bugas, grocery items ug mga pang Noche Buena ang ilang gidalit. Dakong kalipay nila diin makita sa mga nakadawat ang pahiyom agig pasalamat. Sa barangay Sibulan sa Santa Cruz, Davao del Sur, nang hatabsab ang usa ka vlogger ug mga grocery packs alang sa atong mga kaigsunang lumad sa maong lugar. Mapasalamaton ang mga residente sa lugar kay nabati gayud kuno nila ang Pasko, luyo pa man sa ilang kalisod karong pandemya. Karon kay month of giving man, Christmas time, so nang hatay na lang pod mi sa atong mga kaigsuonan nga walang-wala pod mootong nakamugna mi o pamastong handog para sa atong mga kaigsuonan. Og daghang salamat, maayong Pasko, God bless. Karong Kapaskuhan, atong ipatigbabaw ang paghigugma sa matag usa, pinaagi sa pagtinabangay, aron kitang tanan makabarog bisan sa pandemya. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, Tek, Rial, karong panahon na, karong Kapaskuhan, mao kini ang atong panahon para ipadayag sa atong kauban nga ang pagmahal ug panagiusam mo'y labing importante sa tanan bisan sa pandemya. Mga kapuso, pandemya ka lang, kami mga Pilipino nagsaulog sa Kapaskuhan na puno sa gugma ug panagiusa, kaya nato ni. So mga kapuso, gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, Merry Christmas kanatong tanan. Mga kapuso, pipila ka oras na lang, Pasko na! Mga kapuso, way puwa sa among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang riyon sa nasod, subscribe na! Ug mo kato ang maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.